Hello, what's up guys? For today's video guys na is mag-aayaw kog manok Bisaya karon guys na. Yan ako'y inihaw na manok karon ako na ni siyang hibul-bulan guys kuha na tog balhibo. Ug man siya guys no akong manok nga giihaw. Ug man siya guys no ang manok na tong ihawon. Gawat putas atong tubig nga ipabukaw. Karon guys, murag bukaw na nga atong tubig. Ito na rin akwaon. Kaya itong ibubo diri sa itong manok karon mohumog ang balhibo. O kuha. Ito is no, ito ang tanggalon ang tubig nga atong ipabukaw. Init na kayo. Agoy init ah. Init gid guys. Itong ibubo rin guys no. Okay guys, ato na hinduan na itong manok. Kuha na itong balhibo. Kaya tayo sudag pamahaw guys. Muna itong isudag pamahaw. Tinulang manok. Naman na guys, ito na ko agla namang loob. O karon guys na magakuhan dito taron og namang loob sa atong manok nga gihaw. Og ngini ko maghinlo og magkuha sa tinai sa manok guys. Og ngini ra ang style para di pud kayo ta magdali ba kay sig masamad niya ta. Ngayon guys na may mas dali kayo ni nga style nga or technique nga pagkuha sa tinai guys no. Pero guys mamanta magdali mao na hawran nang inday-inday pag hinlo o pagkuha sa namang loob. No guys no mas kay lisod-lisod kay dangog kayo pud nya kani atong kutsilyo kay kinahaitan man mao na yang dugay kayo hiwa kay pertig yung haitas kutsilyo. Udagan og gutog bairan saman guys wa putay bairan mo na pud nga habo gid nga atong gamit. O okay ra guys at least mudot man gihapon bahala pa mauwan tag dumuot. O karon guys no na hapitan na nako makuha ang tinai. O karon guys na ako na siyang birahon. Dinawa guys o na nagtinai guys ang bira no. O jutan mabugto guys no. Karon guys ako na ning lagnoton. Puto kalagi. Ngayon na guys. O karon guys na kuha na to ni og hunaw sa diko guys ng gamay kay murag nay itis nga atong kamot hingbot na patong kaning ko ani ko ni siya ubol-ubol man yang ubol-ubol ni guys no. Ako gikuha na ko ang ubol-ubol og kining jahang bubunlan nga para mahinlo pod gamay ang atong manok guys ba para dali ra ta magkahinlo na ba guys. Nawa karon guys ako na ko ni siya nga pang luka-lukahon panguana ko ning paa o ako naghihiwa guys pastilan ha buwas kutsilyo guys no. Pastilan guys no. Okay ra guys kay lingaw ta magaihaw tag manok. At least natay masud-an og pamahaw ba. Perti gining lamia guys no. Ato ra ning atulahon ning manuka guys o kuana ko ni laslasan ako og pako guys no. Ug ako ni siya nga larto no birahon gyud siya guys para dali ra. Tinawa piskay kayo pagka
ablis yung likod guys no, na langkat yung agi kana guys ay nga butikon og tinai nga lami kayo ning butikon ni guys no namot nay isugba kinalamian gyud. Nawa guys nga ako ni po nga tadtaron siyempre tadtaron na po na to guys kaya rong madali hait po niya akong sundan guys babasag wapay baid mudot gyud basta iguto putol man itong wate tigbason kini pabagkaha nga gipaod nawa dua good po guys ba para malingaw po ta da hait kayo anak mana pong twinkle da pastilan gyud guys no lamig yung labas ni guys tinula kurang gina kuan ko ning limurag labaw ning lubot guys kay murag angit-angis teng telefon ni siya guys matud pa nila kuputlo ng liog da upot kalagi da magkuag sungo ba yato ning apil ang oy kay apil man sa budget pod mana da ko ning paada guys kay arong tagtarog pino-pino para daghan tag sudan karon guys hiwa di ko og nga lamas ni guys no man yang luya o kanay sibuyas ako na siyang gihiwa kaya ang pagluto ni guys no ako di unahon ning paggisahon ako una para di pod kayo para di kayo mawa para mawa kayo ang lansa ba sa atong manok nga tulahon bahalag dagkog hiwa guys kay habo man atong kutsilyo kuha di po kog ahos guys no para mohumot gid ba lami gyud ang labas dukong karagang gidugmok guys matang lami gyud ya hiwa-hiwaan po ginagmay ana man na tungkol pastilan guys lami gyud ni guys karon guys napod po tay kamunggay nga ato ang kuha siyempre subak-subak gamay guys ba wala yung kamunggay o ginapot tayo yung kapayas guys ito nang i-flex kapayas siyempre ang atong manok nga tinadtad okay kayo ting lami ang pamahaw mo ni guys no wala ko gihurot ang kamunggay guys karon guys kabutang na di kog mantika sa kaldero kay mo ni akong lutuan na init na kayo kabukal-bukal na ang atong mantika karon guys ato na nang ilunod ni atong lamas nga ato ang para gisahon ato na siyang gisahon guys og ato po ning imikos-mikos og ginagmay guys kuha ta rig luwag nay luwag ato na yung imikos-mikos po sa guys ginagmay imikos-mikos ba para mohumot pod na lami kayo ni guys no samot na lamas yard ahos og Bombay daghan kayo ning Bombay na kaya akong gibutang guys para mo humot og taman wato na to ni guys nga mo pagod-pagod yang panakot para mo humot og samot karon guys no na naluto na atong panakot og itom na ato na ning ilurod ni atong manok nga ato ang gisahon ako na siyang gibutang diha kinahinay hantod mga lahot tayo okay guys no ako po rin imikos-mikos o gamay kinagmay guys para mix siya sa panakot imikos-mikos hantod maluto ayan diba lami kayo guys guys lundan ako nako og tangad kay arong mawawa ang
mawawa sa ang lanto sa atong manok or anghit sa manok ba. Apil pag Adidas guys ug luto. Kung siya mikos-mikosan guys na okay kayo guys. Wato na to ni og maluto-luto gamay guys. Dara guys galuto sa ato ang tinulang manok Bisaya. Ano po ingon bag kamo ta muluto ba? Karon guys no ako din nga takoban sa nga ato ang manok nga tinulak para maluto ko siya guys. Karon guys ako ali og tubig para ato ang ibutang sa ato ang sabaw nga tinulang sa ato manok. Ug karon guys gakuha na di ko og tubig ug akong gihuwad kay murag sakto-sakto naman to paggisaha sa atong nay manok. Nakuangan pa di ko ni guys no og tubig kay murag gamay ra. Ako ni siyang dugangan ako hatag usang galon ari og atong ihuwad. Di po na to ihurot guys kay murag wa na po lasa og atong daghan og tamag sabaw kani. Sakto na guys. Ato din nga huwatan og mga pila ka minuto maluto na ni nga tuang tinula. Og karon guys no nga gamay ra man natong kamunggay man ako nang gitiwas na lamang guys kay sayang po ang kamunggay nga di ma hurot. Ana ug ako na ning dagko kayo ning pagharos na sa kamunggay. Magko kayo bahala na hinukaon maluto pa po na guys no mura magwatay ngipon mo kaon kay atong pinupinuhon. Dana bitaw guys ako ko bitaw pong i-review gi-review nako kay murag dagko ra gyud apil ang tangkay sa kamunggay bukog ito tas kamunggay ni maratay hinungdan. Ito yung kamunggay mahuman na ito guys no. Kaya kayo mahuman niya itong kamunggay haros guys. Pino kayo manggudpod nga tang malangan tayo ni. Ni akong mother guys nahuman na niya itong kamunggay guys Kung karon guys na okbo na to ang itong giluto ari karon guys na actually kabukaw mo na guys no. Ato na din nga lodan sa ato ang naay kapayas. Ako pa din giukay guys no kay naluto na bagyod ang unod ang manok unod sa manok. O karon kuha ko ang kapayas kaya akong ilunod kaya rong mo homok pod. Ana ko nang ikinamot guys na hunaw baya pug ko ni pagka kuha na ko pagkinamot. Nami kayo na guys nga tinulang with kapayas pas hurot gyud ang bahaw ni guys ba. Lami kayo ang pamahaw. Na okay guys na butang na to tanan ang kapayas. Karon guys ako po siyang imikos-mikos para gyud na makuan ba luto gini siya. Aga kong takuban po og ginagmay kay takuban na to aro pong dali ra maluto ni ato ang sudan. Karon guys kuha di ko kanang asin o kanang magic sarap kay murag himbuko naman ang ato ang tinula di ato na po ni timplahan. Butangan na to ni og nay usang kutsarita nga asin og upo yung puno dungangan ni nako guys na kay murag mo tabang gini bahala ni madagat ni. Nawa kato ni butangan magic sarap karang mulami. Ako kay hangot kay watay kutsilyong gida na hangot gyud bay. Hangot ka gyud. Karon ang ato na ning jagjag diri sa ato ang tinula pastilan gyud mikos na to yan insan. Okay ato nang ihurot para mo lami. Lami gyung labas ni ba.
Karon guys, ato ni siya nga mikos-mikoson. Nawa. Siyempre, ato po ni nga tilawan. Tilawan na to ni niya. Nga na guys, ang gitilawan na guys. First lang inita kayo guys. Init yun. Agoy. Murag okay na guys. Murag lami-lami po. Kauban na po. Murag maayo ba? Wapag makontento guys. Balik po dyan tila o kapayas dito. Kung kaan guys na medyo gahi-gahi pa katong kapayas guys. Mga gahi perting inita po. Igon po sa bobe. Siyempre patulak na to sa tong kapayas nga gikaon. Na medyo kuwang-kuwang gamay asin. Siyempre ang unod ato po nga tilawan kung luto na ba. Hanguto na to be. Humok na guys. Perti pong inita guys no. Agoy. Na gabaan ka lagi. Na. Bahala init basta kay lami. Lami kayo. Hangot pa guys. Pastilan yun ang simura ko suga mo kit-kit. Kit-kit maginitag ka ng nay unod lami lami kayo. Luto na gyud ni ato ang guys kay naghumok na. Tadaran gamay na kay magmukad na ta kay murag kutas-kutas na og ilunod na ko ni ang kamunggay. Lundan na to kamunggay guys. Na karon manggihukad na ta kay murag luto na ni. Luto kayo. Na ato pagbalikag tilaw we. Tas lang lami lami kayo. Gipanaguok nga gid akong tiyan guys na sa nakita sa tinulang manok karon maghukad na pod. Nahukad na akong mother's dairy guys no kay mga unami. Ako nang i-flex ya akong niluto nga tinula. Karon guys no mga unami guys ug ato na yung pangunan atong video. Bye bye guys. Thank you for watching. God bless.